morning mga kabangas. Tabo sa Medina. Ano nilang bagong area diri sa Tabo sa Medina. Welcome to Medina Public Market. Every Saturday na ay Tabo mga kabangas. Kabarato ra ilang maligya diri Tabo. Tabo sa Medina. So mo ni ang among napalit mga kabangas gikan sa Tabo sa Medina. Saging 15 rang kilo ani saging green, tamis kayo. Ako nang gitilawan. Ako napalit si Mrs. Kamuti. Apoy lamas. Apoy alugbati. Alugbati og inyo kaning sa kawayan. Singalan ni bay? Dabong. Dabong murag pansit. Dabong na sa kawayan. Alugbati. Diba? So napay pinya. Napay pinya. Alright. May pansit. Sukan gabi Ilawan be. May bugnaw-bugnaw. Bira. Okay, alam mo gabi mga kabangas. Alright. May mangga. Kailan kilo ni mangga may? 20 rang kilo ano mangga mga kabangas Sa Tabo makatipid ta kay barato man kuna sila. Alright, so good morning mga kabangas. So again, and see you next vlog. Alright, babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from little Yas to each of you. Content creator making it.